Gayron sa pagsaka ni Maria o pagsaka sa langit sa atong mahal nga Berheng Maria. Assumption, matud pa sa English. Mauna mga igsuon nga usahay confusing, mubo lang unta pero confusing usahay ang kining assumption o ascension. Ang assumption iyan ni Maria, ang ascension iyan ni Jesus. So unsa may kalainan sa duha? Si Jesus nga isa iyang pagsaka ngadto sa langit, ang ascension, mao gayud ang pagsaka kaniya buhi, lawas ug kalag balik ngadto sa iyang nahimutangan sa tuo sa Dios. Ang assumption, ang pagsaka ni Maria ngadto sa langit, dili siya usa ka buhi, kundili kalag ug lawas ni saka sa langit apan kini siya nahiagom gihapon sa maong kamatayon pero wala na dugta diha sa kamatayon. 1950 gideclare ni Pope Pius XII ang dogma sa Assumption of Mary. Nga diin kining maong dogma naong tinuuhan nato nga mga Katoliko nagpaklaro nga diin ang atong pag-ila kang Maria siya gayud usa ka tawo nga hawa o exempted sa sala nga panulundon o sala nga tawhanon nga diin ang iyang kinabuhi gayud putli dili lamang diha sa iyang pagkabuhi kundili pagsugod pagayud sa kinabuhi sa iyang conception hangtod na sa iyang assumption si Maria putli gayud isip inahan sa Dios. Uban niya ng maong pagtuo mga kaigsunan, dili lang kini usa, matud pa sa katekismo nato diha sa simbahang Katoliko, dili lang kini aron paghatag og dungog kang Maria, kundili una sa tanan, kining tanan nga mga attributes nga atong gihatag kang Maria, mao gayud nga ang tumong og tinguhan ini alang sa atong halawom nga pag-ila kang Jesus. Sometimes we just think that the feast and solemnity of Mary is for herself. Giklaro diha sa atong katekismo nga kining tanan nga atong gihatag kang Maria para unta mas maila nato si Jesus nga atong manunubos. Para ato gayong mahatagan og dakong pagtagad nga pinaagi kang Maria kita diha mahimong suod ngadto kang Jesus tungod kay mas nailhan nato si Jesus diha gayud sa iyang inahan nga si Santa Maria. So ang kaputli gani ni Maria nagapahatag og pasidungog ngadto kang Jesus. Ang pagsaka ni Maria ngadto sa langit naghatag og pasidungog diha kang Jesus nga mao gayud ang iyang anak. Maong mga kaigsunan nga diha sa maong kapistahan karon diha nato itumong ang ato gayud nga pamalandong nga usahay we fall short sa atong mga debosyon nga murabag ato lang tan-aw kutob lang kini kang Maria ug usahay diha kita mulihis nga diin murag gihatagan nato pasidungog si Maria by itself o by herself. Ug wala nato nadugtong kang Jesus. Ug kung wala nato kini nadugtong kang Jesus, naay dakong tendency nga kitang usahing mga Katoliko mutan-aw kang Maria nga mura siya pod og Ginoo. Nan kana ang nakanindot naay klaro nga koneksyon kanunay ang kinabuhi ni Maria ngadto kang Jesus. Ug ang tanan nga anak kang Maria, pasidungog kang Jesus, ug ang pasidungog kang Maria, naagayod nagmasukad
tungod kini kang Jesus. Without Jesus, Mary will not have her honor. Without Jesus, Mary will fall short of her being a disciple of God. Mao nga nindot ni mga kaigsunan nga atong tan-awon. Nga gani sa Ebanghelyo, gipadayag sa Magnificat ni Maria, ang pagdaig ni Maria sa Ginoo. Kung atong tan-awon ug isa-isahon ni ang tumong tinguha para gyud sa Ginoo para kaniya, no? Ug tanan nga pamalandungan ug gisulti ni Maria mao gayud ang katumanan sa mga saad sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan. Ug giklaro ni Maria nga siya instrumento lamang ni ining tanan. Nan kining maong punto nindot pamalandungan nato kay karong adlaw Lunes ug diha sa atong parokya kanunay kitang nag-ampo sa bukasyon matag Lunes. Monday kanato, no, kung wala lay kapistahan nga dagko, no, sama nining solemnidad, we pray, we use the votive for vocation. Ug kininindot nga dili gihapon ni siya lihis nga diin si Maria gayud mao'y usa sa mga nindot nga modelo, hataas nga modelo sa bukasyon. Diin, una sa tanan, iyang gipaminaw ang tawag sa Dios. Gipaminaw niya ang tawag sa Dios. Ug nakita nato na diha sa saysay sa Annunciation, giunsa niya pag-respond ngadto sa tawag sa Dios. Ikaduha, nga ang tawag sa Dios tataw kayo natong makita diha kang Maria nga kini alang gayud sa katumanan sa plano sa Dios nga mao ang kinatibuk-ang kaluwasan. Kining duha mga kaigsunan nindot atong hatagan og dakong pagtagad karon. Tungod kay ang bukasyon tawag man sa Dios ug ang tumong sa bukasyon nato nga mga tinawag sa Dios para man unta sa katumanan sa plano sa Dios nining atong kinabuhi ug nining atong kalibutan. Kung kanang duha mga kaigsunan mawala na gani sa atong kinabuhi, sa inyong pagtan-aw sa kaminyoon, sa akong pagtan-aw sa akong pagkapari, sa ilang pagtan-aw sa ilang pagkamadri, nan diha makita nato nga fall short kita sa atong pagkaanak sa Dios. No? Diha nato makita nga kini di ang tawag sa Dios para gyud alang sa pagtuman sa plano sa Dios. No? Sa inyong pagkaminyo, nabati ba na ninyo? Nga sa inyong paglimbasog, adlaw-adlaw, sa pag-atiman sa anak, no, sa paggiya sa inyong anak, sa pagsulbad sa mga panginahanglan sa pamilya, nga kini siya tanan, no, kabahin sa pagtuman sa plano sa Dios. Usahay mga kaigsunan, mao kini ang kakulang diha sa atong pagtan-aw, nga makalimot kita nga kita mga tinawag. Kay nun sa mga asawa, nga ang tawag sa ilang bana, kay mao may nangulitaw kanila, ang mga bana pod nagtan-aw nga sila ang nagtawag sa ilang asawa. Nga, Father, sus, gilumay jud ko anang akong asawa, Father. Gwapa man gyud sa akong mata sa una, Father. Uy, so kutob lang ang pagtawag sa imong asawa. Kutob lang ang pagtawag sa imong bana. Mao ka na makaigsunan nga usahay wa nato makita ang kabililhon sa bukasyon. Tungod kay alang ka nato wa nato naapil ang Dios diha sa kinatibuk-an. Nan kini siguro ang atong iampo og pamalandungan.
Kay bisan ako, isipari o mga madre, kanunay magyunamo ng discernment for the long formation, gitawag bagyod ko sa Dios ni ining maong bukasyon. Sa pag-orden o pag-profess nila, maupod, no? Nagpasalamat kami sa Dios nga, tinawag, pinili sa Dios. Apan, usahay, makalimot sa purpose sa pagpili sa Dios. Nga di ay gipili kita sa Dios. Dili para sa fulfillment sa atong dreams o sa atong kaugalingon, kundi to participate in the grand plan of God's salvation. Para sa Dios, gikan sa Dios, o para sa Dios kitang tanan. Mao mga kaigsunan nga atong pangayoon sa atong inahan si Birhen Maria. Nga tudluan pa kita, tudluan pa kita niya diha sa pagpalalom sa atong makanunayong pagpuyo sa atong bukasyon. O kung mulalom kini mga igsoon, nan diha na kita makagiya sa mga kabatanunan, sa inyong mga anak, kung unsa gayo di ay ang kanindot sa tawag sa Dios, ug unsa gyud di ay ang plano sa Dios diha sa iyang pagtawag kanato. Busa, uban sa kapistahan karon sa pagsaka ni Maria sa langit. Di lang tamengon, bye-bye Mama Mary, see you later sa langit, kung malangit ko. No? Pero karong kapistahan, unta makapadasig kanato sa pagpaningkamot sa makausapa, sa pagpuyo sa atong bukasyon, aron unta kita sama kang Maria mahimo gayong mga tinuod nga mga anak sa Dios. Amen.